mangumpay. Oh, dara. Di magilog. Ay, sige, hindi. May tao si Inday Irene siguro na. We. Hindi ako matuwa na kung panuiran. Hindi ko na nagdantong kilahan. Uy, Day Irene! Hi, Day Irene! Nalasaning bunguton nga daot ay murag kanding wa matugway. Ito to, Day? Ay wala, ingon ko ba ang kumpay lisod kay hito. Nanam sa kadre. Di alagi ko Day Irene kay mangumpay ko na akong baka sa unahan niya. Kung manong pangumpay, mag-il-il lang ko. Yaks! Ew! Kaluod di mo oy, nag-LL pa dyan. Hindi nang maglingkod-lingkod Day Irene. Pahuway raman ta. Lingkod di ay. Hindi sa bugawan mo ba na Day Irene? Ay wala man, ingon bitaw ko. LL, lingkod. We. Di nga. Sana all. We, di nga. Nang bola na sa ding dauta. Dili lagi gikunin mo. Sakit sa nung sulti Day Irene, oy. Sultian di ka Day Irene. Kung makita nanti ka feeling nako natuyog na nako ang tibuok kalibutan. We, pag sure oy, kadako sa kalibutan niya imo nang natuyok tungod nako nga kagamay nako. Day Irene, kay para nako ikaw ang akong kalibutan ug saksi ni mga binuhi ni mong kanding. Ay, kaluod di mo oy. Animbaw di akong balhipo ni mong dauta ka. Yung daot lagi niya, ikaw na lang kay kwenta. Day Irene. Higi ko ni mo sugton day. Daot lagi niya lamion man Sana Lagi all. gikunin mo oy, sig pamugos oy. Sige ko. Nasulti adi ka day kami ang pinakadato diri sa Sambulawan San Fernando. Kamoy dato dire? Oh, day, kining Sambulawan San Fernando amo ani. We. Kana si Kapitan Flor Basalo. Atom gina mangayog pa na mo. Garaa sa daot feelingon man kaayo. Na magimi bakiri day. Bikiri, dili bakiri, kagali sad uy. Sa syudad Bikiri. Pero naam ta sa Sambulawan San Fernando, bakiri ano sa mua. Taka naman lang taon ka oy. Kanang buko pa sa Titalo Day Irene nga diri nakuha sa Sambulawan. Ang kanang lubi ana diri nakuha sa mong kayutaan. We. Di nga. Kana namong kalubinhan diri sa Sambulawan. So dato mo. Kabutbuton jud imong dauta ka. Dato kami day ang kanang bakiri sa Sambulawan kaliwat ra. Una kayo nga magkaliwat ra. Paminaw Day Irene ha. Tiya na ko na si Julis. Ang iyang bana, Mr. Donut. Ang ilang anak, Mikey's. Ug si Arbis, apo na silang Lulutinons. Ambot na lagi ni mo Juliet, nagpataka na lagi ka pasaga dauta ka. Kasi di pataka nga naam ka na sila igagaw. Kinsa naman pod? Angel's Burger. Nga, buto na ka na ko. Dato kami no. Dili gyapon. Dili gid lagi ko nimo Jerry kay daot pa kay ka, taas pa kay kag bungot ay mura jud kag kandi nga way bangs. Unsay kanding nga naibangs. Nadi kanding nga murag dula. Gwapo na ko day. Kini ako kagwapo. Mura ni passport. Ano man? Ang ako ramen hibaw. Sugtan eh taon ko day Irene oy. Ilagi gyud ko ni musig pamugos oy. Wala namang gay chance nga magkakita day may pa maghikog na lang ko. Paghikog oroy diha wa ginuon ko ilabot. Saan ni oy mananggit ko sa Ginoo. Pilo-pilo naman na nimong Ginoo. Maayong manangit ko sa Ginoo day Irene para dili ko maimpirno. Asa pisi. Adira. Ginoo, mamatay na gid ko ani. Bahala oy ka diha pakamatay oroy diha. Alam maghikog jud ko ay. Ginoo! Ngano? Niya ang imong anak! Wako'y anak daot. Welcome na ka ni Lord. Ginoo, gipaantos ko diri Ginoo. Nakita ba binimo ni Irene diri? Ginoo! Wala, kay nag-TikTok pa ko. Busy pa si Lord oy, pakamatay na, magpakamatay makaka. Magpagkamatay ko Ginoo. Ayaw! Unsay ayaw? Ayaw dugaya. Kita sa Ginoo eh. Mura magsikamatayan. Ede Irene. Wano gigit chance mo kung sugton day? Na kay chance.
Sugton ti kay abot sa panahon. Yes! Woo! Unya day Irene, kinusama ng panahon na. Sugton ti kay nag-abot sa panahon nga mabaligya na niya akong kandi nga turo niya ikaw na pud akong itugway. Sige day, musugot ko kay love kay tika. Sana Bahalag imo kong all. itugway basta makita na tika nga safe ka. Ayo. Day Irene. Oy, Nya, duha naman kabuhan gi kanila pa ikaw na bisita nimo unsa may decision. sige, sugton na lang ti ka kay ikaw ugma ako naman pud yung ibaligya ning kandi. Mao ba? Sus Oy. kalipay gina ko day Irene nga. Alang di ka malipay nga sugton na biya ti kay ikaw na pud ba akong itugway be asa tong PC kay mag-practice ta. Dara. Dili kay mag-practice ta. Dara PC. Unay gid mo day Irene. Uy, may dara PC o kay mag-practice ba yata kay ikaw na ba akong itugway. Dali na yan. Ay si binuwang gid day Irene oy. Awan siya ni binuang dyan kay mga biyan niya itong kasabutan. Be, dara, mana. Piyambin mo liog. Ay si binuwang gid day Irene. Awan dyan ni joke. Uy, Patay. Dire. Dire. Oh, ano wala ka mangkaluhod? Ano doon ko nimo day Irene? Oh, kanding ko kada bari kanding maglakaw og garog. Paita ani oy, ano na dito rin mo daw na di ay. Awan dyan ni joke. Dire. Na! Dito sagbot. Sagbot ya. Be, dire. Paita ani oy. Uy, sig reklamo kay gisugot na bayati ka. Kaog sagbot. Sagot. O nabli kanding di mo kaog sagbot. Nakamuto ni. Kaog sagbot baba ah. Nabli na kamot ang kanding. Di man mapaa. Tarong nga! Dali, bakaw! Nagsagbot ka dugay, uy! Inuang gini mo haday. Paing titong tagsaging. Si tingog skanding? Kana kay love ba kay tika? Lamay man sa dandaw sa saging day. Unya si tingog skanding? Unya sa na tingog sa kanding? Awan na ba kay love? Kaya tika. Ginoo! Ngano? Aniya ang imong anak. Wako'y anak daot. Ay mga kabuan. Nami karon sa San Fernando, Sambulawan. Sa Bulawan, San Fernando, shout out mga kabuang. Shout out Madam Kiliupi. Nami karon sa inyong dapit, sa imuhang yutang natawha. Ayan. Sa Bulawan, San Fernando. Og shout out ni mo na to, Madam Cleopi. Amping mo pirmi dia og shout out sad ni Boss Bet Pacquiao. Palihog support sa iyang YouTube channel Bet Pacquiao TV og shout out ni Shara Paner dia sa may Kawayan, San Fernando, Tabyunan. Shout out sad ni San Fernando Coracol TV ni Rosel Zero. Og shout out ni Shara nabalik na. Shout out ni Inday Bagat Open Minded Vlog. Palihog og visit siyang channel og shout out sad ni Hanilin Ras diha sa may Saudi Arabia. Shout out sad ni Jen Pam na Genevieve Cantel. Nagpa shout out to dong. Og mara to kamunasan. Irene. Oo. Shout out Irene. Ay. Yawa. Shout out ni aning bayhana Irene Kaburnay. Among special guest karon. Kira shout out ay. Wala kay shout out. Nasa ko script shout out dami sa mga followers tay hay mga kabuang. Ay. Kana. Shout out ko sa taga Mabulos Lolo. Sindulan. Kusgono nito hono eh. Oh, ginay. Kabong. Shout out yung itlogan Imong ex, imong Wala crush. ko ex! Shout out sa kandingan ni Boss Ramon dire. Among gigamit. O kandingan Boss Ramon. Mo na. Okay na buwan. O mga bata, mo na to mga kabang, palihog og support sa mong channel. Mo pay pagbalik na mo no. Nya Iko San Fernando Viners. palihog support o visit sa mong Facebook page San Fernando Viners. Salamat mga kabang.